Kinsa man ang mudawat sa alote sa seafarer? Daghan ang nag-away ani. Ang asawa ba? Ang igsuon ba? Ang ginikanan ba? Ang kabit ba? O laing tao? Suma pa sa Section 8, Paragraph A ug sa number 1 sa POEA Standard Employment Contract. Ang seafarer matag buwan dunay obligasyon nga mo pada og aluti. 80% sa iyahang income iyang ipada sa Pilipinas sa gidesignate niya nga alati, kadto bang mudawat sa alote sa marino. Question, kinsa man? Ang number 1 sa POEA Standard Employment Contract nag-ingon nga any person, bisan kinsa nga tao nga gidesignate sa marino nga alati, pwede. Busa, pwede di ay ginikanan. Pwede igsuon, pwede kabit. Kung mao nay gidesignate sa marino nga alati sa iyahang aluti.